Kapin 500 kayang athletes gikan sa Davao City ang nakatakda nga makigsangka sa Batang Pinoy ug Philippine National Games. Ani ang report. Nagtapok sa Almendres Gym ang naa sa kapin 500 ka mga young athlete nga mao'y mag-represent sa Davao City alang sa Batang Pinoy ug Philippine National Games. Biyernes sa buntag, usa ka orientation and send-off ceremony ang gipahigayon alang sa mga atleta. Karong tuiga ang labing unang higayon nga dungan ni ipahigayon ang Batang Pinoy ug ang Philippine National Games. Anaa, sa 17 anyos paubos nga mga atleta ang magtigi sa Batang Pinoy, nga gilang kuban sa 351 ka atleta ug coaches. Samtang sa Philippine National Games, 18 anyos pataas ang magtigi nga mga atleta nga gilang kuban sa 213 ka athlete ug coaches. Ang 17-year-old swimmer o gold medalist sa palarong pambansa nga si Paulo, excited na nga i-represent ang dakbayan sa Batang Pinoy. Same naman po yung preparations doon. Tsaka yun lang talaga yung mind conditioning, yun lang talaga yung kailangan. Tsaka physical. Proud usab ang ginikanan ni ini sa nakabot sa iyang anak. Happy gyud kay ngano murag na extend man si Batang Pinoy. Actually 16 lang man na siya, murag na extend siya until 17 ang Batang Pinoy niya. Ang 18 up is PNG. Nangandam na usab si Coach Arniel ug ang iyang 15-year-old trainee nga qualifier usab sa Batang Pinoy nga si Nuevic alang sa Muay Thai nga event. Challenging una sa preparation sa nila sa training, ikaduha ang preparation sa ilahang timbang. Challenging kayo. Training jud mi og sige kay para mabayad ang among skills o diet po. Diet. Opo, para ma-achieve among weights. Atol sa maong aktibidad, duna sa gitunol nga assistance ng Davao City LGU ngadto sa mga atleta. Sports is one way of diverting your attention tungod mga butang na dili maayo, and then they could either be somebody in sports, it could help them instill discipline sa ilang sarili, o kanang at least ang ilang kinabuhi healthy sila. Nakatakda nga ipahigayon ng Batang Pinoy ug Philippine National Games karong December 17 to 22 sa managlahing lugar sa National Capital Region. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV.